Inusa po langgam diri ang lugar, oy. Kanina ra ko sige baktas-baktas ba, wala pa jud ko kaigo. Kaysa, naa man day ko'y turutot di ay, nga pangpatawag sa langgam. Hala na nalingog, bay! Legit to day ni! Hala, nagana sa langgam, oy! Minuto na niya naturutot, oy! Kaya pwede pa dulaan na niya! Makapatawag pag langgam! Base na ani power nga turutot, bay! Kaya kung ako ang patingogon, mudungol man mga langgam! Hala! Dakuha na, oy! Unsa kaya nga langgam? Ay, base nagila ni! Ay, dili na ko ni Pintikon, bay! Kay masuko ang gobyerno! Endangered species bay na sila, no! Gagmay ra kayo diri sa kalibutan! Manawag pa na kong lain, bay! Kanang lahi nga langgam! 1, 2, 3, 4, 5. Kulang kong pito, bay! Katong pito sa mother majuit ba? Asa ka tamangita, anak, no? Ayang makanya kong bato, no, kay nindot kayo ba? Hala, asa man ron, bay? Pagkatao na ko to, bay, kay murag pito mo itong purma, ha? Look, si Takloy man na, bay, nagpito-pito rin siya. Hala, nindota sa pito ni Takloy, ay. Kahit kaya na akong majurit ba? Mangilam, day ko, be. Takloy, unsa na imong gidulaan? Wala man ni, bala naman ni sa pintik. Ngi, basin pito, bay. Kita magkuwag, sud niyo mo si mong bulsa. Ngi, pataka, ramang ka. Bala ramang ko ni sa pintik ko, darao. Ngi, kadungog yung taon ko, nagpito-pito man ka. Wala lagi duyag, sa mukha ni mo, oy. Bahala ka daw, oy. Ngi, dalo si Takloy, bay. Sayang ikong bato, no? Kulang lang siya pito. Ah! Asa dahil ko? Akong pito! Asa akong pito? Eh, sa kaya to ba? Ikaw at siguro to. Hindi ni magsilbi niya. Ipabarang na kong nanguha to. Mga espiritu nga akong mga amigo. Salamat kaayo nga nagsige mog subaybay sa akong nga video. May galit kay na ang mambabarang. Dili busy. Te? Kinsa man ka kung espiritu ka, hawa. Eh, dili ko espiritu ti oy. Tao ko ba? Tao ko? Kabalo ko sa imong tuyo kay naa kay ipatag na. Legit today mo nang balay bay. Kabalo man siya. Naa kay isa ka butang nga imong problema. Nye, kumanag na ay jud kabe. Unsa man daw nawala sa kuha? Mutingog ka na kung tayhopon. Kabalo lagi ka ti. Managnaay gud ug manambalay. Ay kabalaka, paduulo na to na ang nanghilabot sa imong butang. Unsaon man nimo ti? Mao ni siya ang makatabang sa imuha. Unsaon man ate? Watch and learn. Ikaw ang hilabtanon sa butang ni Takloy. Legit to day, kay kailawan siya sa kuha. Takloy akong pangalan. Ikaw nga laki, dali diri. Kabalo ba ka? Imo raning big friend. Unsa naman eh? Ay, gumawa talaga. Ayaw lagi tiil. Pero magtuman niyo ka. Kinsa nga best friend te? Makita ra na nimo ron. Takloy! Naunsa ko? Joya? Mauna siya ang nanghilabot sa imong butang. Yatay ka! Ikaw din ang hilabot sa kuwang gamit ha? Sorry Takloy! Need manggugug pito kay mother majurit ba ako no? Ang binabi! Labdanon kayo ka! Ang binabi! Ay, Takloy! Ayaw gunit! Ay! Alainan! Ay! Labtanon ka ha! Sorry na Takloy! Hindi na ko mausap! Sige na lang! Pasayloon na lang tika! Salamat Takloy! Migo na ta! Unya, okay na mo! Kay naa pa ko'y adtoon! Tara na, Joyak! Sorry!